Ay, labong na gid taon ako mga gulay. Ako na puning tamnan yung dapita be. Kining hawan. Uy. Matay pamilyar man eh. Mura magsi Bertoy ni. Ako ning duulon be. Unsa ka ni siya diri? Bertoy? Uy, ikaw man nag-apply. Uy, nagunsa man ka diri? Ikaw na usap ka dire. Oh, kuan kining ako guning area diri agod. Akong gisurvey ba kay kini ako nang tamnan tanig mga gulay diri ba. Ikaw nagunsa man ka diri? Ay, namaso lagi ko dire. Binuang ko nang namasul. Naday isda na diya nga. Mala na diya ah. Oy, na manggani isda sa libro, dire na bakaha. Matay na buang naman siguro ni si Bertoy. Ay, nakisaba kay basig takakuha ani ba? Da. O tanawa. Tukod na. Oh, tanawa. Basta magkogi. Nice, kasundan. Kulungo na.